Sonshine Newsblast. Sa lain pang balitang lokal, kani, init nga isyu gid ni. Gipanguluhan na sa nagkahiusang maahensya sa gobyerno o tourism stakeholders ang paglunsad sa kampanya nga Turista, iWAS Scam aron mapugngan ang nagkadaghang insidente sa pagpanikas nga nakaapekto sa mga turista. Apil sa mong inisyatiba ang Department of Tourism Central Visayas Office, Police Regional Office 7, Cybercrime Investigation and Coordinating Center Visayas, Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu o Cebu Provincial Tourism Office. Atol sa launching kagahapon, Marso 13, gihimong keynote speaker si Marlon R. Barrientos nga nagpasiugda sa kahinungdanon sa panagiusa sa gobyerno o pribadong sektor aron mapanalipdan ang mga turista batok sa nagkalain-laing pamaagi sa scam. Ningtambong usab sila ni Jelina N. Asis Dimpas o Vice Regional Director sa DOT-7 o Rodrigo A. Maranan, Regional Director sa Piero 7. Gipanguluhan ni Police Colonel Kimberly E. Molitas ang ceremonial signing nga nagpakita sa ligon nga suporta sa kampanya gikan sa stakeholders o media partners isip simbolo sa kooperasyon sa tanang sektor aron mapaligon ang proteksyon sa mga turista. Giyatagan usab ang pagtagad ni Attorney Celine magilimutan dalnay ang proposed hotel and resort online booking anti-scam usa ka inisyatiba nga nagtinguha sa pagpanalipod sa mga travelers sa digital marketplace o pagsiguro sa nga litimo o kasaligan ang online booking platforms. Sumala sa mga otoridad, lakip sa mga kasagaran modus ang peke nga travel agencies, bogus tour packages, overpricing sa accommodation o transport services, ingon man ang identity theft o online payment fraud. Gipahibalo usab nga paligunon ang koordinasyon tali sa kapulisan ug cybercrime units aron paspas ang pagresponde sa mga reklamo o pagdakop sa mga responsable. Lakip sa mga laka nga information drive, pagbutang og help desk sa mga tourism hubs o pagpaabot sa hotline numbers nga pwedeng duulan sa mga biktima.